Hi mga migamig ko. Maayong hapon. Kumusta namo? Mga migamig ko, ang ako derong buhaton. Kaning magluto ko og sudan mo. Kani di siya mga miga magmunggos 1/4. Kuhaan na to nga. Mudaghan man ni siya mga miga. Batanan. Ya akong sagulan ani, kalbasa, ya okra, kanitangad, lemongrass, ya sili, kung silian mga miga, ning kuyo sa maning akong okra mga miga, migo kay adto pa maning na mo gikan sa probinsya. Pati kaning dwarf squash. Ya subakan ako kani mga migo. Ako sa dining hiwaon ang dwarf nga muni akong tadtaran dere mga migo sa akong new house. Mag-utan sa ko mga miga, muni ang ulam. Ya mga miga, ako sa ning kuanan, hawanan. Wa mami laing kuan diri miga luto sudan kaniraman. Mao na lang ni siya nabilin sa among gikan itos Olivo sa Boylan. Ako sa dinhi siyang hugasan mga miga. Ako ning unahon kay kuan maglata pa man kuan ni dari. Hala. Wa pa man ni maaris ang ako kuan. Go. Hugasan sa nila ako mga miga. Malatanan ni mga miga. Mukuha na ni siya mga miga. Wa may gripo diri mga miga. Kanilang tunduhan na akong tubig daan. Panghugas. Makikuan rami mga miga sa among silingan. Ilahang bago na new silingan. Makisag obrami. Kausalan niya na hugasan mga miga. Basawan ako minerales. Moni siya. Latanan sa nila ko mga miga. Kani saka ko ni git lang mga miga wa marins. Sa miga isabla isa ni na balde. Para tapos maghiwa ko atong kalbasa. Balik lang ko unya mga migo. So mga migo, human ako hiwa sa dwarf kalbasa o sa okra, sili, di man siya nga sili, luya, tangad, arera akong subak. Agoy! Akong subak mga miga, wa pa gani malatang mo surot na akong gikaon. Init kayo mga migo, ako na ning ilunod kaning mga sili, dungan ko na lang ni mga migo. Dali mga miga, saan na lang ni bit pa ko ani electric pang gamay. Butang sana. Maglunod na ko mga miga. Maglunod ko na.
Dari, luno na siya mga mix ra na siya mga migo magkukuan. Luwag. Luwag mga migo. Tanawa mga miga nako kurot na ang sabaw. Kupas o latan sa na ako mga migo balik lang ko unya mga migo pagluto na. Ato sa nang tabuna gamay mga miga. Abutangan sa nako wata. Para di ko magsig able. Para lata na siya mga migo. Balik lang ko niya mga migo. Balik ko diri mga migo magpa silaing paano sa ako. Nami snack diri. Kuan wrinkles kuno na mga miga diri ba wrinkles. Wrinkles. Oh. Parisan mo. 7 lang. Way up. 7. So, balik lang ko niya mga migo inig kuha na to magtimpla na ko balik magtimplahan na to na balik lang ko sige mga miga bahay lang usa mga migo lata na ang mungos lata na so ako na ning timplahan mga miga bitsinan usa na ako mga miga asinan ay mga miga wa pa masubaki mga miga kung saan ako subak sa palpak pero wag yapon kay nalagay ako subak mga miga isa naman kusog ha siga mga migo tapos si subak mga miga ni red nasina naman nina ko mga miga o bitsinan mura na akong timpla mga migo sakto raman mga migo espeso lang niya akong luto kaning nagkupot sa akong apo mga miga akong pong patilawon yari sa nang apo na ko be starring na akong apo palangga man na ako akong apo oy tanawa mga miga akong apo siya na pod akong pabidyo patilawon mga migo ana ra siya mga miga wait sakto na mga miga ulam na ulam hang mga miga kuwang pag-asin mga miga Bay, akong apo. Bida. Buang mo akong apo mga miga. Bida po. Ninggamot po na akong apo mga miga. Crystal. Crystal. Tilaw po kain dry. Ay lang, padool inday ha. Lame. Ikaw, tilaw po ka? Tamang-tama o, pagmunta na na. Pagmunta na na mga migo. Tabunan ng asin. O, pagmun ang burner. Pag ang ilawom day. Sige, bye.
Ay, mga miga, migo, please subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell button para makasunod mo sa akong mga videos. Mga miga, migo, please subscribe na mo. Sige na, bye. Ay, Bye-bye, nanak. bye-bye. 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 Ang naong Bye-bye. bagong mata.